karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Dini? Pila na naibilin sa atong kwarta. Makatigaw na kita, sweetheart. Kay, nianam ta po yun sa inyo. Pero, maabal na ta sa gastuhan. 1,000 no? Pagtigom kita, samtang may income ko. Makatigom kita kay, wala naman ta mag-abang. Ang saan mo? Iluna? Brian. Siyempre. Dili ko sa sultihan nga mangayo si mama matagpuan og 3,000. Iluna, may gisulti ka ba? Nganong kita na ako ni mo og ingon ana? Ngano, sweetheart? Ngano eh? Uy. Yun na, marag. Dahil kayo gusto isulti na ko na. Masa mo na? Gimingaw ka na tiglig soroy, no? Wa naman ko ta makapanoroy. Bitaw. Labi na karon nga gamay pa ang bata. Lisod pa kayong biyaan. Pwede ba tingnan nang ibilin lang ang bata ni ate ni mo? Unya kay breastfeed man na. Oo, ay. Puga, gamay pa kaya itong baby. Pero sige lang. Puhon kung pwede na lang ibilin atong anak sa kang ate ni mo o kang mama Lodi ba? Manuri ta. Mag-date ta. Tuod ay wata ka masultihi. Dili ganina inggoy. Mo ba? Ngano ko na mapaybaw Nahinaan kag maayo. Wa ka na lang nako pukawa kay kumagat ka makamat nung gikuha nako si baby. Diya tupad nimo. Gibalhin ako kay nahadlo ko nga bratugan nimong bata. Usa may tuyo niya. Ato binang kumpare. Usa may gianhi. Akong pagsabot, pasangi lang niya nga ikaw iyang tuyo. Pero ang tinuod si Ate LV, good. Mo ba? Oo, naibog na siyang ilbi. Unya? Gibiyaan ako sila sa ate nga nagsulti. Pero murag milakaw man sa dayon. Ambot unsa gisulti ni ate. Maing taon na si Inggoy. School na siyang tiya niya. Siyang iyaan. Wa gibalibad. Pero, may bati sa ko siya siyang auntie. Kung tuas bakasyon ang iyang auntie, siya sa ligang sa bahay. Bitaw, maog yun. Ug motong dito tadangop niya. Kay mibati gid siya sa atong relasyon. Sweetheart, may igo pang oras. Natog si baby. Sige na. Pahuway sa. Pukawan talaga niya ka. Pagkatul ka ko, Hoy, ikaw ba? Amawa gid ni mo eh. may namanghuran din nato. Buing mo yan ni mo. Hoy, Brian, ayaw ba? Saman, gisultihan mo na si Ilona. Nga bayran ang karne. Ma, hinahi ko ng tingog ni mo. Uy, mamahuay sila. Saan maway? May duty ba kay Brian? Unya patingali, naman sila sa kwarto na mahuway. Ha? Pahuway? Tingalig masundan na ng bata, ha? Pila para ba na kabuhan? Tuktok kabi. Kuy, Sa mga oras ang duty, Brian? hibaw na siya. Uy, unsa siyang orasa mo duty. Iya ko ng trabaho. Ay, good pag iningon anak mo. Uy, Taba di, oy. Laliman ka lang masundan na sa ng bata, no? Dalira kang malusyang ng manghodi mo. Pagkawa sa Brian. Tingalig malimot na sa oras. Pagkawa! Ando lang ko ha, Lun. Nandog si mama nga. Maliit ko sa trabaho. Sorry Ito na akong t-shirt palihog. Unsa kang oras sa mauli upapon? Pabuton ta ka para sa pamahawa. Kaug una. Di may mapaabot ka na ko. Langan ko mauli ron. Dilatar ko uli. Di may mapasahan ka. Sige ha, arin ako. Amping ha. Salamat, sweetheart. I love you. Love you too. Brian! Amping. Brian! Hoy, maliit ka na, oy!
Oo, ma. Adto na bitaw ko, ma. Sige, Lon. Sige, sige. Maglakaw ka papaingon sa daan. At ang pagsakyanan, late ka ka. May kagalingon kang sakyanan. Oo, sige, sige, ma. Adto na ko, ma. Amin ako, ma. At iman na ng trabaho mo dong. Kalisod ka panghita honor ang trabaho. Oo, bitaw, ma. Sige, ma. Arin ako, ha. Baya niya. Nagsulubog sihag kaayo. Mubo pa. Unsa gusto kang masundan ng anak mo? Ay, patuyang, oy. Gamita ng utok mo. Gamita, aron di ka malusyang. O, unsa man? Gisultihan kang papa nimo nga kamoy gasto sa atong konsumo din sa bay? Oh, ha? Wa ka sultihi? Kamoy gasto sa atong konsumo. Pila raman ta kabuok? Si Brian di man na permi din kay tuwa man sa trabaho. Bugas ug sudan ray palito ninyo. Mangayo pa man kag 3,500 ma, di ba? Ilis na sa ihatag unta ni nang kunsya nako. Nga nahunong tungod sa kabuang nimo. Mureklamo ka. Kung wa ka pa unta mo kundat og sayo, dili unta mahunong ang pagasto ni tiya ninyo. Kada kung nawa nato ilo na. Ug ang labing nindot gud unta ang maayo mong kaugmaon. Naghilag-hilag ya, kay manay tinuod. Ruben, sana diha. Wa din ni musulti sa ilang katungdana din isbay. Pagpalit og konsumo din isbay. Lord, kining ko. May nang duna sila katungdanan. Ano man inguha si Brian? Pila raman ang usa ka sakong bugas kada kinsinas. Sudan. Makaya ng Brian, oy. Elona? Uy. Layo ako ni magpananaw. Ting, nga naman. Kalawang ba ni mo gihuna-una? Huwag gani ka makadungog sa akong pagsangpit ni mo. O sabay gihuna-una ni mo. Ate, Nakiksulti si mama ni mo pahin sa inyong gastuhan din, wala kiti. Kaingon ako og hingpit nang nakadawat si mama namo ni Brian. Uog nga maluoy siya. Ay lang natagdas mama, good. Hibaw na bitaw kas kinaiya, ana. Paminawan talang kung siyang isulti. Tanduon lang nato. Ay nalang ipaabot kang Brian. Aron dili may ubos kang mama. Pero sobra naman sa gipangayo ni mama, tikod. Usulti lang ko ni mo, ha. Ayaw lang sultihi si papa. Oh, ansa man? Nangayo man si mama na ako og 3,500 kada buwan. Tinod ka lon? Ote. Gipasidadan ko niya nga matagpuan. 3,500 iyang kuhaon. Sa manis mama, Saan man na niyang kantidara? Ilis ko nun na sa ihatag kong tanit hiya kung siya niya matagpuan. Ay, nya nisugot ka? Ang masukuon niya. Sultihan na to sa papa. Ayaw lang lakiti. Okay raw tanan ako ang 3,500. Pero ang gastuhan sa konsumo, dakura. Dili man kayo dako ang kita ni Brian, good. Wa pa siya tuig diha. Nagpalit bihag po ka si papa lon. 5 ka kilo. Og ipatuo ko nun namo kang mama nga inyo nang pinalit. Og ang mga dilata. Kita kas mga dilata ibabaw sa ref. Oh, ate. Giutang ng papa sa ilang nang ilyang. Bugas lagi bayaran niya. Kaluoy ko din ni Papa. Maayo man gud nas papa good. Kontras man na silang batasan si mama. Bitaw, te. Unya ra pati, giingnan ko ni Brian nga magtikom mi. Wa man ako sultihi nga mangayo si mama. Ay, kita-kita lang unay mahibaw inilon ha. Ikaw, ako, ug si papa. Ay lang una sultihi si Brian. Hinuon, niingon man sad si Brian, te nga mutabang miskastuhan. Nagsabot man mi ana, pero kung permihon sab, simba ko og masakit pero ng among anak. Wa may tinikom. Di lang lagi natutag doon si mama, Bahala ko na siya sa iyang kabuang, Makalagot kay, Ang mahinungdanon Ilona, nga niya ka din sa ato, ug makatapok tang pamilya. Di ba, Lon?
Oh, ate. Mo sa na panganday na ako. Sige lang. Kanang pangayoon ni mama diha nimo. Sultihan ako sa papa. Aron makamay-may siyang mama. Ano, ayaw na lang lagi, te. Ayaw lang. Misaan kong mama nga, dili sultihan si Papa. Si Brian, ug hangtod ka. Pastilan dyan yung inahanak kalakot. Lami rin paniud to nato. Busog kayo ko. Balance kayo atong pagkaon. Inyong amahan ang nagluto, no? Ako maoy. Uy, mao ba? Makamao ka na di ay, Elvera? Kung magluto ko si papa niya ni ako sa ato, mutanaw manggit ko. Mao nang nakaton ko. Tubig mao. Ay, Diyos ako. What ay juice ma. Say, wait, Diyos. Unsa ka pa sana ng ref? Ug dili kompleto ang sud. Uy, Ilona. Bati kang tanaon ang ref kung dili kompleto. Pagpondo mo prutas, juice dilata o batol juice ba? Barato raman na. Sudli na ninyo. Kompleto ha. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!